Yun sa dyan pagtuon ang kindi ni Darna. Yun sa. Ngayon mo pininding. Matagal lagi Darna anto. Oh, daghan. Pindi ng Darna ni Greg. Patay na Darna. Gray. Sama na. Greg. Humana ba yan na Darna, Gray? Wala man feel si Darna. Humana bitaw na last naman na naroon. Tapos naman na Darna. Ha? Oy, napa Darna manu. Daghan mo. Dapat. Anak siya. Maana siya manu anak. Goy na. O na, patay na. Dapat to slide. Asa naman Darna? Asawa na. Ana, tagak na. Lah, matawalik si Purgus. Wala man batay. Sana. Ano pa ni Sumpay? Si Kada Darna namin ni Sumpay. Gi. Okay. Humana Darna, Gi. Humana ang Darna, Gi. Okay. Na, patay Darna. Awa.